Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, pampag-anta ning mahigayon na atong ililahon kining nagpasiugda so sa ka-content sa social media mga kapuso, mga Bisaya ni sila. Apan talagsaon ang ilang content tungod kay dili lang pampakatawa, paghatag sa og pagtulunan labi na sa atong mga kabatan-unan. Mao kini ang Good Vibes Lang Academy. Karon buntaga mga kapuso, makauban nato ang usa sa nagpasiugda ini si Medyo Maldita. Good morning. Good morning! Hello, mga ka-good vibes, mga good morning. GMA Live TV. Okay, yawan. Daghang salamat, Medyo Maldita, sa pag-uban ka namo. Sa background, ngano nakahuna-huna man mo ning Good Vibes Lang Academy? So, sa una pa lang, Jude, ang Good Vibes Lang was just about pranks, anything that's actually funny, pero nonsense, pero funny. Kamo, later on, sabay sa needs of the needs of time. Pero kanang gikinahanglan sa panahon labi na kay pandemya ba niya mga estudyante kay kanang into online lessons sila mga modules. So we were thinking why don't we create something maka-benefit atong mga kabatan-unan, but at the same time we're actually very true to our core nga aligrita diri, like mo hatag kita good vibes pero at the same time good knowledge. Okay na. Kay interesting kay inyong content, kay dili lang gyud kutob lang sa pagpasiaw, paghatag sa pag-impart sa knowledge, morning watch, laugh and learn. Yes, exactly. And we're very thankful nga na-notice ninyo among videos kay kanang mao jud actually among purpose to impart knowledge kay in real life teachers man sad good me. You teach there sa UAE for how long na? So I've been teaching here in the UAE for 9 years. I teach physics to Emirati students, physics, chemistry, and math actually. Pero ako ang master's degree is in physics. Okay, na master's degree si Medyo Maldita. Kuya Juan. Wow, Kuya Juan, bili ba? Kay murag og imong tan-aw ng inyong content pananglit law of inertia, Celsius to Fahrenheit, pag-convert, mga ano yung mga lisod kay nga topic. Pero how do you simplify it para mas dali nga masabtan sa atong mga viewers, sa inyong mga followers sa social media? So we always make it a point nga ang language nga mong gamiton is something that's very relatable. Kunya kanang importante sad kaayo nga kung ikaw nag-explain kasabot jud kay ka sa imong gi-explain, otherwise di na nimo ma-explain og tarong. In fact, pag human na mag-edit sa video, among paminawon niya kung ana ganing murag naalagi part nga dili klaro, so among i-shoot utro ang video niya, i-make sure namo nga address ang tanang questions ba nga by the time nga mutan-aw ang tao sa among video, wala na sila pangutana, mo ana na sila Kasagaran mo obito gyud reaction nga mao ito tuod ba? Mo na siya nami ganami nga nay effect. Medyo Maldita, for the information of our viewers lang, kay ikaw ra man amo nakauban karong buntaga, asa man imo bang makauban, and can you introduce pod kini mga members sa Good Vibes Lang Academy? So sa Good Vibes Lang Academy naay duha mi ka main characters. Si Mysterio ang usa niya, naay kanang balik-balik nga guest kato si Medyo Chismosa og si Medyo Guwapa. O wala nimo na pangutan na Nico close, feeling close. Let's see. Kanang ako ra sabaya ang mag-edit sa mong video. Ano ba? Wala pa mi editor ana. So all around si Medyo Maldita dere. How is it like teaching there sa Middle East? At first it was actually very tough kay lahi kaayo ang kultura ba niya ang among mga estudyante, especially locals, mga dato. So nya kana ganing murag lahi kay sila sa Pilipino. Ang Pilipino mga estudyante kay they would really want to do well in their studies because we all believe that a good education is one's passport to a comfortable life. Onya, pero ang mga taga diri kay kana bang dato naman gud sila daan. So kanang it's a bit challenging kung unsaon nila pag-motivate to learn. Pero naanad na lang Sa mga nagpangutana pwede may mga gamayng background kay more mysterious man kay ni si Medyo Maldita. Taga diin man day ka. So, sige, times up. Ginhawas ako. Kay first time i-reveal. Sige. So, taga-Ormoc jud ko. Taga-Ormoc jud si Medyo Maldita. Onya, pero nag-eskwela ko sa Cebu. Onya, pagkahuman sa University of San Carlos, I am a teacher by profession. So pag graduate ko Bachelor of Secondary Education, major in Physics and Chemistry. Ikaw unsa may
fulfillment nga nahatag sa imong kaugalingon imong pagka magtutudlo? It's actually fulfilling kanang by the time nga muana ang muana ang estudyante sa amo ang kung dili tungod nimo sir, dili siguro ko ma-successful. Finally, sa asa kang ma-follow nga mga social media platforms medyo maldita. Of course, sa Good Vibes lang Academy. Yeah. O unsay message nimo sa mga nagtan-aw nato karong buntaga? Yeah, so you could actually follow us in Facebook. It's called Good Vibes Lang. And then in our YouTube channel, Good Vibes Lang with Medyo Maldita. Ug sa mga nagtan-aw karon, I know that the world is really posing a very big challenge to us all. And for more than anything else, I think karon siguro ang panahon nga dapat magkausa ta labi na sa social media nga murag usahay di na ko ganan mo log in kay bash din hiya na ba nga pwede love na lang tayo na and I think being on different sides of the boat, exerting different direction of forces would not actually take us anywhere. Very well said. O good vibes lang yun dapat, di ba? Correct. Good vibes lang jud ta diri dapat. Thank you so much for joining us. We learned so much from you this morning. Makapuso atong bida na content creator sa social media o of course teacher sa Middle East, Medyo Maldita. Salamat! Daghang salamat, Nico. Thank you.